Dugang mga preparasyon alang ni pagtimaan sa Semana Santa atong sayran. Pinagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yaslan, subsub na ang pagpanganda maalang ni mga ubay-ubay nga mga kalihukan nga tambungan o dagsaan sa publiko subay niining Semana Santa. Ang National Shrine of St. Joseph ang Mother Church sa tanang mga simbahan sa Dakbayan sa Mandawi. Gilaumang usak kini sa labing dagsaon sa bagang duot sa mga deboto sa kalihukan karong Semana Santa. Paghulagway ni Cebu Auxiliary Bishop Medefil Billones, ang team moderator, mabalik na ang tanan nga mga tradisyon ug religious activities niining panahuna. Napanglantawan nila ang gidaghanon sa mga tao susama kaniadto sa wala pa ang pandemya. Given we have more or less tail end na lang kang pandemic, we are more open now for greater presence of all the faithful. But still, we still encourage, like our beloved Archbishop, communion by hand. And then for the vulnerable and the elderly, if they can also wear their face mask. Ang sud sa simbahan, giban-abanang maka-accommodate ug moabot 2,000 ka mga tawo. Samtang ang bagang duot gilaumang mupahimutang sa grounds hangtod na sa gawas paingon sa City Hall. Sa pagsusi sa GMA Regional TV kaganiha, naka-set up na ang help desk sa church grounds. Doon na ni mga pulis nga na-deploy karong Lunes Santo pa lang. Matabang ka na to ang atong LGU, ang team, ang PNP for the security, and also for the parking sa gawas. Pahimangno sa obispo sa mga tao, muhimo og personal nga pagpangandam sa Semana Santa. Sa pisikal nga preparasyon, pagpahimangno sa batok sa init kaayo nga panahon nga masinati. Ug labing importante kuno ang espiritual nga bahin. Kining Semana Santa, mangin moment where we can grow near and grow closer to our Savior. And when we stand beneath the cross, we will feel this is how much I am loved. All our activities, the masses, the traditions, the processions, the venerations are all directed to this deep, intimate encounter with the Lord. Samtanglan ato ipakita karong mga higayon na kining live nga sitwasyon dinhi sa Cebu South Bus Terminal ning hapon sa Lunes Santo. Gihulagway sa atong interview kang Ma'am Carmen Quijanong, manager sa terminal, nga normal ra kining maong volume sa mga pasahero, layo ra kay kinilan sa ilang gilauman nga dagsa sa mga pasahero. Gilauman nila Miyerkules magsugod ang bulog sa mga pasahero nga manguliay gyud sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya alang sa pagtimaan sa Semana Santa. Padayong nagpahimangno ang kadagkuan sa terminal sa mga pasahero nga mutuman lang gyud sa tanan nga mga lagda ug musubay sab sa mga palisiya. Ato makita diha naghimo og inspection, nagroving ni si Ma'am Carmen dinhi sa terminal aron masiguro gyud nga hapsay ang dagan sa terminal, labi na ni pagpangandam sa dagsa gyud sa mga pasahero. Matod ni Quijano kaganiha lan nga kining ilang covered area sa terminal doon na kini capacity mo abot sa 1,500 ngadto sa 1,700 ka mga pasahero. So kumusugwak na ang mga pasahero gani kung magdasok na ang mga pasahero labi na karong adlaw nga Miyerkules. Hayan adto na gyud sila sa luyong bahin sa terminal. Medyo init gyud didto, walay pandong, mao nang pahimangno sab nila sa mga pasahero magdana lang sab og payong aron pamproteksyon kun ugaling hilabihan gyud kadaghan ang mga pasahero nga manganhi ug mag-abot-abot sa terminal. Doon na hinon kunoy sufficient nga number sa mga buses ug hayan mudugang og mga trips ang mga bus companies labi na sa peak niining Semana Santa karong Miyerkules o baka sa Huwebes Santo. Mo kanang latest lan gikan dinhi sa Cebu South Bus Terminal. Okay, daghang salamat, Nico Serino.